usas mga importanteng kamatuoran o gitudlo sad ni Kristo nga didto di ay sa langit wala nay magminyo ay nga kining kaminyoon kutob ra gid ni dinhis kalibutan. Abot na dito sa langit wala nay minyo dito. Muna sa may buhaton ninyong mga minyo, ha? Higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong pamilya. Mao jud nay buhaton ay pagsigig higugma ng imong anak, imong bana, imong asawa labaw sa Ginoo. Kay inig-abot nato dito sa langit ug malangit man ta, wa na gyoy minyo didto. Mao na gilingay imong tupad. Ning nadi na lang kata magminyo. Ana. Aw na man say mga minyo ninyo, mao lagi ayaw lang yung higugmaa ang imong pamilya labaw sa imong paghigugmas Ginoo. Kay wa ginay ayo nganong kan amay imong higugmaon ang mahanaw ra. Kadto higugmaa ang di mahanaw ang Ginoo. O yun mo dili. O kana. Nya unsa may mahitabo kon ang Ginoo mo itong higugmaon labaw sa atong pamilya, labaw sa imong bana, asawa, anak, ginikanan. Makamautang mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Muna si Tobit diri sa atong unang pagbasa, nagmahay siya sa Ginoo o gani gusto na siyang maghikog pero ni-resolve gyud siya kay tungod sa kalisod na ba siyang pamilya ba nabuta siya tungod sa kalisod sa iyang pamilya nakamahay siya sa Ginoo, nakahuna-huna siya nga sa mga sala tingali ni sa akong mga katigulangan maoning naingon ani ko bisag gabinuutan ko. Nagmahay siya pero nibalik siya sa pagsulti nga ang imong kabubuton Ginoo mo'y akong sundon. Kung imo kong patyon okay ra sad. So wa na siya magmahal siyang kaugalingon, wa na siya magampo nga kining akong asawa, kining akong anak maayo untang kahimtang, maayo unta ko ni akong pagkabuta, wa na. Ning abot siya sa point kaningon, ikaw lang gyud magbuot Ginoo. Si Sarah sad diri sa atong ebanghelyo sa unang pagbasa gitamay kay kapito siya na minyo nangamatay ang iyang pito ka bana kay gisudlan siya atong yawa nga mamumuno og bana. Say gana tong yawa ato daghan nam sa dinhi mga ngandeng yawa diin ka ni bunyagi ning yawaan eh. Kisa to nga na to atong yawa limot man ko adto. Daotang demonyo nga si Asmodeus angan sa yawa nga dautan nga nisod ditong Sara nga ang istorya kuno ani nga inighumas kasal wa man to sila'y sex before kasal kay kuan man to pugnan man to sa mga ginikanan niya pag humag kasal inigumang yung hikay manghigda dayon na sila. Mao palay inighikap sa bana patay dayon. Mo nang ingon diri wa gyud wa makonsumate, wa mahingpit ang ilang kaminyoon kay inighikap pa lang aksyon hikap patay dayon. Ang asawa na sang usa inigdog pa lang wa pa gyud sila makahimo sa lawas nun na pakighilawas patay dayon. Pito ka bo patay. Mao na nga gitamay siya ingnan siya sulugoon siyang ginikanan hawa na diri oy matakdan pa lang minimo na am kayawa diha
Sinan ka, imong maid, mo insulto na nimo. Mo to si Sarah, naghuna-huna na sang maghikog. Pero niingon siya, kung ako ning buhaton, bugtong anak rabako sa akong amahan. Ang ako na sang amahan mo ipakauwawan. Isurrender ko nis Ginoo. Nya ang Ginoo na mag-igo nako kung iya ba kong patyon. So surrender gyud po sa Ginoo. Muna sugod karon kamong mga bana, higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong asawa. Kamo sa mga asawa, higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong bana. Kamong mga ginikanan, higugmaa ang inyong mga higugmaa ang Ginoo labaw ang inyong mga anak. Mausad ang mga anak, mahigugma sa Ginoo labaw sa inyong paghigugma sa inyong ginikanan. Mao na siya sakto. Gitawag na siya practice ba dito sa langit. Mao bitan na dinhi sa kaning Eucharistia, kining atong misa, mao man ni ang practice nato sa kinabuhi sa langit. Mao bitan ang moingon ko ninyo nga kanang inig-ingon ipakita ang panag-inig suunay, dili ninyo tudloan ang mga bata nga magsigig amin, sigig amin, mudagan nga tos gawas, mubaktas nga respikas kay magsigig amin anang ilang mga tiya, mga unsa pa na diha. Di na mao. Ang liturgical action diha nga gitugot nato yango-yango lang ana ngano man. Tungod kay ga-practice ta nga managsuon ra tang tanan dito sa langit. Wa nay labaw nato. Ginoo ray labaw kitang tanan nagsuon muna kanang mga tawo nga nahigugma sa ilang bana, attach kay bana, attach kay asawa, attach kay anak, attach kay ginikanan, tuan na nas impierno, di nakaabot og langit. Wa din nagisulting Kristo kinsa to nga mahigugma sa iyang amahan, inahan, igsuon, asawa, bana, sa iyang balay ug sa iyang kaugalingon, labaw kanako dili angay kanako. Kasayo na sabton. Ingkaw niya pader, amon lang ning pasagdan among anak. Aw nahigugma man kas Ginoo, sunda ang gisultis Ginoo. Ang sa may gisultis Ginoo para sa mga anak. Mga anak, sa to? Tahura ang inyong mama o papa, ayaw silag palaguta. No, mo na mga anak, di yun magtinapulan. Kay sugo mas Ginoo. Bisan pag ang ilang mga ginikanan, mga yawanon kay batasan, sigig pangasaba, siging panaway, siging kanaganing yaw-yaw, mga demanding kay istanan. Ana, di may nga radyo mga anak nga, okay ragid ni, total, mamatay raman ni siya, mamatay ragid ni. Igabot na mo sa langit, dili naman ninako siya papa, di na ninako siya mama, igsuo na lang ninako. Ako lang gining paminaon, ako lang gining sundon, ako ning tahoron, total sa dili madugay, mamatay man gid ni siya. Ana. Samtang dip ako mamatay, samtang dip ani siya mamatay, ako gyung higugmaon kay sugo nis Ginoo. O di ba? Mga bit imong bana, nganong masuko pa man ka nga nangigsuon ra man na sa silingan. So adto sa nimong kabit, yango-yango kay sa ngano man kaday gayango-yango man kanakon sa akong gipakita ang atong panag-inig suunay. Naa man day akong igsuon des inyo, ana? Ingka nabuang na maingon tong kabit ba nabuang naman tingin ni bayhana nganong nangigsuon naman ni nako. Nya maingon day ka di bitaw day oy. Gusto lang unta ko ba nga malangit ang tulo. Ana, nya kamura bang duha murag padong na mo sa impierno. Kay di naman na sugos Ginoo ang inyong gibuhat. Supak naman na sa sugos Ginoo. Ana ba? Kay kundi ta mahigugmas Ginoo ingon aning paagiha, mura nagkitay Ginoo, kita nay mo secure sa atong kaugalingon, hangtod na lang noon magbuhat na ta og supak sa gitudlo sa Ginoo, nganong daghan marong mga bakakon. Kamo wa mo mamakak. Ilingay mo ito pa din na wa ka kapamakak. Ingna. Mga bakakon kayo. Nganong mamakak man? Kay nahigugma mas kaugalingon labaw sa Ginoo. Mo nang mamakak.
Mo na ang Ginoo niingon, wa nay minyuay didto, ang Ginoo mao'y Ginoo sa mga buhi, higugmaa ang Ginoo. Mao bitaw diri sa atong tubag sa Salmo, kanimo o Ginoo akong gibayaw ang akong kalag. Ngano man kay ang kalag din ana magminyo, ang kalag di na manginhanglag balay, ang kalag di na magkinahanglan og kwarta, ang kalag di na magkinahanglan og mga degrees, mga professions, mga title sa kinabuhi dinis kalibutan. Usa ra jud gikinahanglan sa kalag, Ginoo. Matod pa sa ubang salmo, my soul is thirsting for you, O Lord my God. Ang akong kalag giuhaw kanimo, O Ginoo. Kana ra jud gikinahanglan. Once ato na nang ihatag sa kalag, ang lawas monindot, malipay, hastang atong community mahimong malipayon. Wa na ning inilaray, wa na ning korupsyon, wa na ning gubat, wa na ning siging kalaway sa kinabuhi. Mahimo natang malinawon, malipayon, og balaanon nga kinabuhi dinhis kalibutan. Musumpay dayon didto sa langit. Sige, katapusang lingi. Ingna sugod karon at timanon na nato atong kalag, ha. Nakalag na. Ayaw na nang imong kilay, ayaw na nang imong buhok, ayaw na nang imong naong, kalag atong atimanon, ha. Sige, manindog na ta mga dunay kalag.